Kabayo ni Adan. Kabayo ni Adan kusog mudagan. What's up mga kabaro? Og mayong adlaw og election day karon mga kabaro, no? Karon mga kabaro, alas 2 hapon, wala pa kabuto si Mrs. Mga sabi mga kabaro, no, pag urapod binang nga tulog, kikag tulog. Nya karon mga kabaro, mga akon sa mi magpagupit ba daw si Mrs. Usa siya mo adto sa presinto sa diri sa playa mga kabaro, elementary school diri sa playa. Unsa nga present ba wala ka balungan? Ada. Pero wala balog unsa nga presinto number wala pa no? Nana? Ah, okay. Si Kinain mga kabaro na mga kabaro. Oh, hey Kinain. Mura nagproblema na pud ka ba? Kaya na pud ka kuya. Bawal ang dog sa elementary school no kay tagbo tagid mo yun. Ya mga kabaro no. Sa karon, ganyan buntag man gud butong wala nagbutos misis kay nag-ulan diri sa mua nya karon mga kabaro hayag na mga kabaro. Hey, hayag na. Ya tawon man na city. Nilas dos pa sa hapon, apay 5 ka oras no. Mga kabaro no, update lang yung magbari. Oh, let's go. Mga kabaro no, ngani pa ka busy mga kabaro. Panahon sa oras nga alas 2:30, ngani ka busy gyapon mga kabaro no, ang dalan diri sa Marina Playa. Kay diya sa unahan elementary school. Mo yung mga kabaro. Kasi ya pagay busy nga orasa no. Na dagang yapon kayo. Mubutuhay, managbuto ang uban. Sorry kabaro. Oh, let's go. Usa magluto si Mrs. Nangaon sabi diri mga kabaro no diri sa may Jonix. Karon nga tabo. Ano yung mga kabaro? Wala na mag-video kanina magpupunaon no mo ni sabaw. Ana siya mga kabaro kinilaw o siguso. Mga kabaro no, update lang yung mga kabaro. Mga kabaro, si Mrs. nagpagupit mga kabaro, mga kabaro. Nasa diri siya ang paborito nga salon no, diri sa may updown sa Center Point mga kabaro no. Ug pa karon murag kaulan na mga kabaro no. Update niyo mga kabaro no. Taas pa kayo mga pila mga kabaro na mo nga si Mrs. Balik na sila taon sa oras na balik main? Kuan. Oras sa balik. Alas 5 na pa baka ni. Pag alas 5 yung balik mga kabaro, no, karon na alas 2:50. Paano naghahanap ng tao mga kabaro? Puta na kaya to. Normal ba ni og alas 5? Sige ni kabot ko do. Ha? Ay, mabuta na kay wala dagang nagtawag gyapon. Siya mga kabaro no, mag ato sa siguro may alpa. Tara main. Pero mga kabaro, no, namin diri ilapapa karon. Ay tabo mga kabaro. Pagagis kita oy. Tawo tayo may panday pa. Game mo na ko ni. Kay Maray ito sa inyo ha. kaguran. Sige ko ning kuan. Kamay din yung kaguran. Taga suka pagkatira ba? Ha? Ayos pagkain mo. Andi ko. Kanang mga laba. Apan da? Asa yung mga laba? Ano ba ba? Lingkuran. Ang diri. May tayo. Ta, mga pisa ta. Ha? Dalamig, chisnisal. Oh, Kay i-celebrate na mo ang pagkadaog ni BBM. Bapuhan nagkaguran ani eh. Brahma ni kaguran ni Don Romeo. Kabayo ni Adan. Kabayo ni Adan kusog mudagan. Hindi magkaang hindi sakyan. Unsa man? Ayan. Kaguran. Mani ka kabaro hait kay. Asam ka nagpapanday ani pa? Asam ka dagko pa ani po doy. Kung may mo Grabe. guna sa bukid. Oh, Guna, way inana. oh. Oh, nakuman man. Okay ra. Kira, kana pa ka. Grabe ni papa rin nagpanday. Pero kini pa asa man magpatira ni sa kuan. Ako rin mo no. Pagkatibay. Ay gabas-gabas ano pa no? Pagkatibay. Wapo kay kaguran ba? Kaguran ni Don Romeo.
Mga kabaro, no, sa karon nag-ulan pa. Nya, alas 5 naman daw balik si Mahin dito, kaya kung sa kabuto. Nga mga kabaro, nag-ulan pa mga kabaro. Nga mga kabaro. Ang buhok nga ito ta. Ang buhok na ito ba ba? Update lang yung mga kabaro, no? Mga kabaro, mga pita mga kabaro. No? Uy! Hindi na ganda. Oh! Iya. Tama na pa boy. Tama na kataas eh. Tama na kataas. May gani kayo mo sumpayan siya o ginikuan. Stopper. Kay bubo mo kayo siya. Kuan mo sumpay eh. Mayo, mayo. Yung chichi ko ng pon. Project. Yan yung project. Project dito. Kuha ko na magkuhan daw siya o sana maglaba. Maglaba. Pwede. Kaya diri kaguran. Ang diri labhan. Pagkahana ka magwaro. Yan mga baro. Mga pisa tayo. Ikaw pa mga pe. Oh. Yan na. Naipan dito sa kuan sulod. Okay, kung sige una-una ba? Oh. Pero na kung ikaw sa may lasa ito mami. May kinahunaan ni mo ni. Ay, bitaw na dito. Dito. Ay, lapin. Mga kabaro, nahumana si Mrs. Obuto no, sa karon. Kapit ala city mga kabaro no, alas 6. Usay oras man? 7. Ah, 7:01 na gina mga kabaro na alas 7 yan. Nambalik mo gud alas 5 na mi ani diri kanina no. 7, 8. Kay ngani may alas 3 si Midja. 30 pa man daghan nagtao mo to na malik mi. Sa karon mga kabaro, dan boating as Mrs. Muna Mrs. imong kamot. Uy, tara day mong motor. Update lang yung mga kabaro no. Mga kabaro, humanag buto si Mrs. dari sa Matina Aplaya o unta mga kabaro no, malinawon ang ubang area dari sa tibuok Pilipinas nga eleksyon mga kabaro, walay samo. Kaya nagbasa-basa kog FB ganina mga kabaro sa Buluan, Maguindanao mga kabaro no, murag nay napatay, nagipang ambos. Mga kabaro no, unta ang isartmatic nato, safety unta nga i-travel padulong og Luzon mga kabaro no nya. Ug kinsay mo daog, taong bayan man nagpili mga kabaro no. Ug unta mga kabaro ang budaog mga kabaro, tay butante lang. Unta pareha ka tay digong ang pagdumala mga kabaro no para padayon ang programa ni Tatay Digong para nindot juga yato ang nasod. O mga kabaro no, see you next vlog mga kabaro no.